Yung tigpo. Sige. Naurot sa kuan guys. Sa sorry, tawag ano? Langgam. Sa mana? Naurot guys. Iya. Ini. Ito naman pa. Ito. Guys. Oy, sa mga kuan di taga probinsya diha. Kasi gua mo karlit ang uban. Anaon siya guys para maka kuan siya. Makatuo ba. Ano pa ito? Daghang salamat guys. Thank you for watching.